Mayong buntag, mga kaigsuon na makahigalaan diya sa kahanginan. Welcome sa atong programang Tingog sa Magbalantay. Ug salamat sa Dios nga kining buntaga, ako si Father Richie Gamaya, makiguban gyud kanato ang atong mahal nga arsobispo sa Davao. Tingali gimingaw na mo niya sa nining mga programa. Of course, nagkita-kita naman mo sa iyang mga misa, pero karon si Archbishop, salamat jud kaayo nga makauban na pud nato nining atong turno sa Archdiocese sa Davao sa atong programang Tingog sa Magbalantay. Maayong buntag, Archbishop, o kumusta na? Maayong buntag, Padre Richie. Maayong buntag yun sa atong mga followers sa radio o sa Facebook page sa atong paboritong station, DXGN Spirit FM 89.9. Kasagaran nga phrase, I'm back. Ni anak ko nabalik sa makita niyo sa online masses nato nga live stream pero public masses na dili pa lang dugay pipila ka mga misa ug sukad nadtong Mayo ang last nako nga mi-appeal ning maong paghihinabi sa obispo. Nabalik na in town ako may itong katapusan, may bulan sa Mayo, Father Richie. Mayo. Tingaling, balo sila kung sa'yo pasabot, anak nga, pagka May 23, sa gabi in town, di ko kalimot niya na, Sabado sa gabi, na hospital ako, o nahibalik ako sa balay from the hospital, July 6, di ko kalimot na mga pistaha. Inahinay, salamat sa Diyos o sa inyong pag-ampo, may na-recover na, ug doon na paigamay nga tiwasunon sa pag fully recovered yun. Salamat, Archbishop. So, mga igsuon, daghan tag mga hisgutanan karon uban ni kami ninyo nining atong oras nga pagpakiguban. Unya daghan tag mga hisgutan, unang-una siguro, maayo siguro, Archbishop, no, nga mapahimangnuan pag-usab ang atong mga tao kay ning hinahinay na manggutag balik, daghan-daghan na ang mga nanimba nato kaning gitawag nato new normal. Hisgutan siguro nato nga unsay atong nahimo ni adtong milabay nga lockdown, atong mga kalampusan, unya pahimangno pag-usab sa atong pagbalik sa Santos nga Misa, sa pagtuman nato sa direktiba nga mag-observe gyud sa mga health protocols. Yes, Father Richie, wala may harm, wala may kadautan nato kung mo review kita niya nang hisgutanan kay karunay kita nakadungog ni anak, pero there's no harm in reviewing, more pounding nga ma-emphasize anak kay seryoso man kining atong giatubang, kining mupugong kita nga dili gyud mo kuyanap pagdugang pa ang coronavirus nining panahon sa pandemya. Busa angayan gyud nga usbon nato. Una sa tanan, Father Richie, nakabasa ako niadtong usa ka article nga serious, dili man tanan pero Facebook dili okay, serious gini nga article sa usa ka expert ingon siya ang gitudlo kanato panahon sa ECQ matong grabe, no? ECQ katong grabe good lockdown good ECQ. Practice nga makakuha tag habits mga batasan ba, practice to pananglitan, face mask, face shields, hand washing, alcohol, kanang foot bath, unya dili mo duol gyud kay laktod na kanang social distancing, physical distancing para dili lagi maigo tong mga pinong laway kay mao man na ang kontak. Unya dili tungod kay gikan na ng social distancing, dili suroy-suroy kay pagpundo sa balay dahil makita ta nato ningon siya nga kadtong mga habits, of course stay healthy tulo kadtong mga habits pag uswag na nga murag dili na ECQ GCQ ang punto nining article hinaut unta maanad ta adto pag GCQ na maori gyud puti atong batasan. Pag MGCQ na, mo rin po itong batasan na to. Mo ito practice na ito. Giganahan ko ito pagkasulti ba? Sa ato mabantog rapod kay MGCQ na naanad ang nga disiplinado kita sa face mask. Bantog rapod kay, ay wala na, makasuroy-suroy na. Social distancing gihapon. Ay, kung ano, ay, salamat, wala na.
careful gyapon ta sa hand washing ana. So, mao na akong punto abot klaro ba na Salamat. padiretsi. Yes, Practice Bishop. to. Practice to. Kay tungod kay wala na ta sa ECQ, wala magpasabot unta. Mao to style nga biyaan nato tong atong natun-an. Face mask, face shields, and ingon gani sila nga ng face shields maayo daw na. Di man kayo mahal pud in town. Kay kundo na maayo gyud nga proteksyon nya. Careful kana ganing hand washing uban pa ang batasan na dili patak ikap-hikap mga ingon nila. Nanay mga related nga items ba kung hikap mang necessary pero sigig yung hugas nadunggan ako unsa pod dili pod mapatakak tong batasan to sige gunit-gunit sa tong ilong, di ba? Naaman na mga related na pero gigag face mask, face shield, hand washing, both bath, social distancing. Akong gigamit na misa pa diretsi hambugiro na ta karon ha. Hambugiro na ta mo kalain mo na new normal nga dili kay ta. Dahil kausa nga gikuha na kong face mask nga para kita mo nga ning smile ko ba. Yes. Kay kabudi ni kumandi madiwag siguro lain naman ning porma. Now, manana no, padayon ta anak gyud. Moingon ko nga responsibilidad sa simbahan nga moapil ning panawagan. Ako pagsulat sa atong city mayor nga magbutang ang mga tarpaulin. Oh yes. That is the little thing that we can contribute nga. Magiusa kita kay kumbinsido ako sa mga health protocols nga gihimo para nato. Unya punan pa nako dili unta nato usikan ang atong nakuha na atong nakamtan na nga murag we are winning. Murag may ba? Murag natay murag wala kay kabuylo ang sakit dinhi. Hinaon very sad ta na gyud nga matay na napurisyo gyud pero we have gained. We have gained. Dili unta mawala na dili mo sikan nga sa Bisaya pa kay balik na puto sa uno. No, Father Richie, no. Ikaduha na kong pamalandong Father Richie din sa atong programa karon na giingon new normal. Kini akong yaw-yaw gamay nga. Ganahan gyud po ana kay ang pulong normal is mo na ni norm. Mo na nay kasagaran na. Bag-o ni nga kasagaran na nga atong lihokon tinuod man na kay serious gyud kay murag gyud wa tay mahimo nga mao na gyud ni atong lihok new nga lihok sa example ana bugiron lagi kay ta di tanda ta makaduol mura na tag cold na kay distancing di ba ako ra ko nag example mao na moingon ko pa diretsi hinaw to anak ka nang ingon nga new normal norm mao na di na magdugay. Ako i-contradict ba nga dili gina new normal. Kini new normal temporary lang ni dili. Kaya ang norm is a word that says it will stay, di ba? Di ba? Madali siya agree pero okay lang na ngalan na tawag-tawag na kay para pod mo behave ta in response to the situation. Pero to dili magdugay na. Mobalik ta sa old normal. The bad normal. So, temporary uyon ka ba? Temporary ra gyud. Temporary na. Kaya because the new normal, even the normal, it seems so sa Diyos nga mauna gyud ni ana pero mga igsuon na minaw kamo, moingon ko nga okay lang na, gamitan na pero atong damgo di ko mapadayon ng new normal. Mo balik ta nga makahagwa-hagwa ta sa atong mga silingan, makasandurot tag kaon-kaon og barbecue ba ana pero mahitabo ka na if we cooperate nining mga directives, mga batasan, mga temporary customary sa new normal nga situation. Mo'y logic na ko, dinhi na, tumano na to strictly ang new normal para makabalik kita sa old normal kintahay. Usa sa mga new normal na to karon tanawa, manimba ta dadang kay ko malituhon man ko mga terms mura tang mga tulisan tanan nang gipurong tanan dita kay lagkinsa ba ni mao man na wa ko magkinumedya na ang akong gibinuangan na dapat gyud no ako gani Padre bag-o lang ko makaagwantang nga full as you observe inigmisa ordinasyon nga full nako katong nakit-an ninyo nga murag kanang inigmisa karon wala man ko kay sigurado man ta nya kanang kuhaon ako, di ko kagwanta. Pero karon pakita sa mga tao nga mutuman ko sa direktiba, mag-anak gyud ko. Mag-anak ko sa simbahan. Pero
kining manimbata karon di pa gyud normal, ah, pila pa lang ka percentage na 50%. Hinaut unta nga mobalik nga kitang tanan manimba as usual before. Kini ang importante na kung pila ka minuto pa nga punto nga kining live stream, mga tawag na tog online masses, ang iyang value maayo man, ang iyang valor, ang iyang importansya maayo man. Salamat sa DXGN kay always made available ka ng mga liturhiya na to, labi na sa Domingo, importante nga adlaw, I remember Holy Week, but live stream, ang iyang value kutob lang sa circumstansya sa pandemya o magpadayon na iyang value alang niadtong dili physically possible nga makaadto sa flesh and blood, physical gathering. Okay lang kay you cannot ask them to do what they cannot do. Busa anaa ka ng availability sa online mass. Pero to illustrate what I'm saying, if you are able to come, online mass is not for you. To illustrate that. If you are able to come, you are 45 years old. Ayaw na ng 63 kidako ng istorya kay senior citizen na. Senior. 45 years old. Unya, comfortable na ka sa online mass, medyo mingon ko dili husto na. Di ba? To illustrate pa der Richie. Because ingon atong Santo Papa, ang pinakatinuod ng kahulugan sa Santos nga Misa is the gathering, physical attendance, physical gathering of God's people. Mga igsuon, mupadayon ko, bisan unsa kaayo ang balita nga, Mang, nagdungan tag panihapon, na ako sa Amerika, di pareha na Amerika lain, nag-schedule, na ako sa Manila, ngayon namura ka ng video, nagdungan tag panihapon, nalipay, Jesus, kita ko niya panihapon, o di, pareha sa nagdungan nga panihapon, di ba, Father Richie? Indot lang pamation. Pero, moanak gyapon Papa na, how I wish you were here, di ba? Mababta magitawag nag-virtual na lang yun, virtual. Kaya lahig yun ka na makita ang sa actual. duol, mahikap, no? Busa, mo to yung old normal niya, balik ko sa liturhiya mga igsuon. Kung wala nimo ang special particular reasons nga magtugot ka nimo magpabilin sa online mass, if you are able to come, you dili man ta mo gamit og word must, should kay wala pinugos. Sultian ko kamo karon nga kinahanglan maayo gyud, mas maayo gyud nga motambong kita kanang gitawag og physical attendance sa Santos nga Eucharistia. Pero makita man nato nagkakusog man pa diretsi. Ako pud kani mga tao dili ko kaayo man mo yaw-yaw nga tambong mo nganong dili kay naulian na hinahinay na sila puno na in town oy. Sila nagyud ang gusto. Katong gitugutan. Natural kaayo. Murag ginahinay ba mura pa sila napay ang kahadlok pero wa ko'y complain gyud. Kini akong pag-explicar karon just to clarify unsa maning nindot nga eksperyensya nato. Kay salamat kanay manag live stream mass, online mass. Salamat yun sa Diyos sa teknolohiya. Salamat sa DXGN, no? Pero ang ayan po nga itong explicar na mubalik-balik ng sitwasyon na we are able, ana-ana ang kondisyon o sitwasyon na makasimba kita. Like before, maayog yun nga, maunay atong buhaton. Salamat ana. Mayo nga pahinumangnuan ta mga igsoon niya. Ayaw ka mogbiya ha kay mo pahulay ta kadyot, ginhawa ta kadyot humani ining atong pahinumdom.